Moabot ngadto sa 377 ka mga aplikante gikan ning Dakbayan San Carlos ug silingang lungsod ang nakapahimulo sa mga lokal ug international nga kahigayunan sa trabaho atol sa gipaygayon nga job fair ug serbisyo caravan ngadto sa City Auditorium kaniadtong Hulyo 11, 2026. Ang maong kalihukan gipangunahan sa kagamhanang lokal pinaagi sa City Public Employment Service Office. Diin 19 ka mga kumpanya gikan sa nagkadaiyang industriya ang misalmot aron mangita og trabahante alang sa sulod o gawas sa nasud, gawas sa mga pribadong kumpanya. 7 ka ahensya sa gobyerno sama sa DOLE, Department of Migrant Workers, OWA, TESDA, SSS, PhilHealth ug Pag-ibig ang mitanyag usab og mga frontline services ug konsultasyon aron matabangan ang mga aplikante sa ilang mga rekisito sa trabaho. Gipasalig ni TESDA Provincial Training Center Cadiz Administrator Rose May Trono nga andam ang ilang ahensya nga muhatag og libreng skills training alang sa mga buot mo palambo sa ilang abilidad aron dali makasulod og trabaho. Nagpahinumdum usab si Dole Nocfo Provincial Employment Focal Rone Pineda sa mga wala pa madawat dayon nga dili mawad-an sa paglaom ug magpadayon sa pagpaningkamot alang sa ilang kaugmaon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.